unang Korinto, Kapitulo 14. Angay ninyong tinghaon ang gugma ug ang mga hiyas nga espirituhanon. Labi na gayon ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Ang magsulti ug lahi nga pinulungan wala magsulti ngadto sa tao kundi ngadto sa Dios. Tungod kay walay makasabot kaniya, nagsulti siya sa tinagong mga butang pinaagi sa espiritu. Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagsulti sa mga tao ug naglig-on, nagdasig ug naglipay kanila. Ang nagsultig lahi nga pinulungan naglig-on sa iyang kaugalingon lamang. Apan ang magsulti sa mensahe sa Dios, naglig-on sa tibuok simbahan. Buot unta nako nga kamong tanan makasulti og lahi nga pinulungan. Apan palabihon ko nga kamong tanan makabaton sa hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Kay ang nagsulti sa mensahe sa Dios mas mahinungdanon pa kaysa nagsulti lahi nga pinulungan, gawas kun may makahubad sa iyang gisulti aron malig-on na tibuok simbahan. Busa kun moanha ako kaninyo mga igsuon kung magsulti lahi nga pinulungan, unsa may inyo makuha kanako? Wala gayon. Gawas kun nagsulti ako og mga pamahayag gikan sa Dios o kahibalo o mga dinasig nga mensahe o pagtulunan. Hunahunaa ang mga instrumento sa musika nga walay kinabuhi sama sa plauta o sa alpa. Unsaon man sa usa ka tawo pagkahibalo sa tono, kung dili klaro ang pagtukar niini. Ug kun ang pagpatingog sa trompeta dili klaro, kinsa may mangandam alang sa tubang. Sa samang paagi, kinsa may makasabot kaninyo kung magsulti kamo og lahi nga pinulungan nga dili maklaro. Ang inyong mga pulong mahanaw lamang uban sa hangin. Adunay nagkalain-laing pinulungan dinhi sa kalibutan ug ang tanang pinulungan may kahulugan. Apan kun dili ako makasabot sa pinulungan nga gigamit alang kanako, ang nagsulti niini langyaw ug mauusab ako alang kaniya. Tungod kay naninguha man kamo sa pagbaton sa mga hiyas sa espiritu, tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga makapalig-on sa simbahan. Busa ang nagsultig lahi nga pinulungan, kinahanglan nga mag-ampo nga makabaton siya hiyas sa paghubad niini. Kay kun mag-ampo ako sa pinulungan nga dili masabtan, nag-ampo ako sa akong espiritu, apan ang akong hunahuna wala makasabot. Busa unsa man ang akong buhaton, mag-ampo ako uban sa akong espiritu ug sa akong salabutan. Mag-awit ako uban sa akong espiritu ug sa akong salabutan. Kung magpasalamat kamo sa Dios uban sa espiritu lamang, unsaon man sa usa ka yano nga tawo nga mitambong sa inyong pagsimba pag-ingog amen sa inyong pagpasalamat. Dili kayud siya makasabot sa inyong gipanulti ug bisan pa kun sa inyong pag-ampo ngadto sa Dios maayo kaayo, dili kini makapalig-on sa ubang mga tawo. Nagpasalamat ako sa Dios nga makasulti ako lahi nga mga pinulungan, labaw kang bisan kinsa kaninyo. Apan sa panahon sa pagsimba diha sa simbahan, palabihon ko ang pagsulti 5 kapulong nga masabot aron pagtudlo sa uban kaysa pagsulti 1,000 lahi nga pinulungan